Mateo Kapitulo 12. Ang mga tinun-an nangutlog uhay sa adlaw nga igpapahulay. Niadtong panahona, si Jesus naglakaw agi sa kaumahan sa adlaw nga igpapahulay, ug ang iyang mga tinun-an gipanggutom, ug sila misugod sa pagpangutlog mga uhay ug nangaon. 2. Apan ang mga Fariseyo, sa pagkakita nila niini, miingon kaniya, "Tan-awa ra, ang imong mga tinun-an nagahimo sa dili matarong pagabuhaton sulod sa adlaw nga igpapahulay sumala sa kasugoan." 3. Kanila mitubag siya nga nanag-ingon, "Wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David sa diha nga gigutom siya ug ang iyang mga kauban?" 4. Naunsa nga misulod man siya sa balay sa Dios ug mikaon sa mga tinapay nga binutang sa atubangan sa Dios, nga supak man unta sa kasuguan ang pagkaon niya niini ug sa iyang mga kauban gawas sa mga saserdote lamang. 5. O wala ba ninyo hibasahi sa kasuguan nga sa adlaw nga igpapahulay ang mga saserdote sulod sa templo na naglapas man sa adlaw nga igpapahulay, apan nga wala sila niini pakasad-a. 6. Ingnon ko kamo, nga ani ay usa karon dinhi nga labaw pa kaysa templo. 7. Ug kun nakasabot pa unta kamo sa kahulugan niini, maoy kahimut-an ko ang pagkaluoy, dili ang paghalad. Dili unta kamo managhukom sa pagdaot sa mga walay sala. 8. Kay ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Ang tao nga may kamot nga nakuyos. 9. Ug sa nakalakaw na siya gikan didto, siya misulod sa ilang senagoga. 10. Ug tan-awa, didto'y usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos. Ug aron ilang ikasumbong si Jesus, siya gipangutana nila nga nanag-ingon, "Uyon ba sa kasugoan ang pagpang-ayog mga sakit sulod sa adlaw nga igpapahulay?" Kanila mitubag siya nga nanag-ingon, "Kinsa bang tawhana kaninyo nga kun siya may usa ka karnero ug kini mahulog sa gahong sa adlaw nga igpapahulay, dili niya gunitan kini aron bitaron paingon sa gawas?" 12. Pagkadako pagbili sa tawo kaysa sa usa ka buok nga karnero. Busa, uyon sa kasugoan ang pagbuhat ug maayo sa adlaw nga igpapahulay. Ug si Jesus miingon sa tawo, "Ituy-od ang imong kamot." Ug gituy-od niya ang iyang kamot ug hing-ulian kini. Naayo ingon sa usa. 14. Apan ang mga Fariseyo nanggula ug nagsabot batok kang Jesus kun unsaon nila siya pagpatay. Ang sulugoon nga pinili. 15. Ug si Jesus, sa pagkamatikod niya niini, mipahawa ni adtong dapita, ug daghan ang mikuyog kaniya, ug iyang giayo silang tanan. 16.
ug iyang gipinahan sila nga dili nila siya ipaila. 17. Kini tuman sa gisulti pinaagi sa propeta nga si Isaias nga nanag-ingon. 18. Tanawa, ang sulugoon ko nga akong pinili, ang akong pinalangga nga nakapalipay sa akong kalag, ipahiluna ako sa akong espiritu diha kaniya. Ug ang hustisya iyang igamantala ngadto sa mga hintel. 19. Dili siya magapakiglalis ni magasinggit ug walay makadungog sa iyang tingog diha sa kadalanan. 20. Dili gani siya mubali bisan sa bagakay nga nabasag na, ni mopalong bisan sa pabilo nga nagakapid-ok na, hangtod padag-on na niya ang hustisya. 21. Ug sa iyang ngalan managpanglaom ang mga hintel. Ang nabahin nga balay dili makabarog. 22. Ug unya dahi usa ka tawong giyawaan nga buta og amang, og nga gidala ngadto kaniya. Ug kini siya iyang giayo nga tungod niana ang amang nakasulti na ug nakakita. 23. Og nahibulong ang tanang mga tawo og nanag-ingon, mao na ba kaha kini ang anak ni David? 24. Apan sa pagkadungog niini sa mga Fariseo, sila miingon, kining tawhana nagapagula sa mga yawa pinaagi lamang kang Beelzebub, ang punuan sa mga yawa. 25. Ug sa pagkasayod ni Jesus sa ilang mga hunahuna, siya miingon kanila, ang matag gingharian nga mabahin batok sa iyang kaugalingon malaglag, ug ang matag syudad o balay dili mobarog kun kini mabahin batok sa iyang kaugalingon. 26. Ug kun si Satanas mauman ang nagapagula kang Satanas, nabahin di ay siya batok sa iyang kaugalingon. Nan unsaon paman pagbarog sa iyang gingharian. 27. Ug kun pinaagi man di ay kang Beelzebub, nagapagula ako sa mga yawa, pinaagi ba kang kinsa ang inyong mga anak nagapagula kanila? Busa sila mao ang magahukom kaninyo. 28. Apan kon pinaagi man sa Espiritu sa Dios, ginapagula ko ang mga yawa, nan ang gingharian sa Dios nahidangat na di ay diha kaninyo. 29. O unsaon man sa usa ka tawo ang pagsulod sa balay sa usa ka kusgan, o pag-agaw sa kabtangan niini, gawas kun siya unang gapuson ang kusgan. Unya makahimo na siya sa pagpangawat sa balay niini. 30. Ang dili dapig kanako batok kanako, ug ang magapanghipos nga dili uban kanako nagapatibulaag. 31. Busa sultihan ko kamo nga ang mga tawo pagapasayloon sa ilang tanang pagpakasala ug pagpasipala, apan ang pasipala batok sa Espiritu
dili gayud pasayloon. 32. Ug bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayud siya pasayloon. Bisan ni ining panahona, karon o ni adtong kapanahunan nga palaabuton. 33. Usa lamang niining duruha. Inyo bang ayohon ang kahoy ug mamaayo ang iyang bunga, o inyo bang himuong walay pulos ang kahoy ug mawalay pulos ang iyang bunga? Kay ang kahoy maila pinaagi sa iyang bunga. 34. Kamong kaliwat sa mga bitin, unsaon ba ugod ninyo pagpakasultig maayo nga mga daotan man kamo? Kay gikan sa kadagaya sa kasing-kasing magasulti ang baba. 35. Ang maayong tao magapagulag maayo gikan sa iyang maayong bahandi, apan ang daotang tao magapagulag daotan gikan sa iyang daotang bahandi. 36. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa hukom ang mga tao magahatag unyag husay bahin sa matag pulong nga walay pulos nga ilang ginalitok. 37. Kay pinaagi sa imong mga pulong pagga matarungon ikaw, ug pinaagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Ang daotan nga kaliwatan pangitag ilhanan. 38. Unya, dihay mga skreba ug mga Fariseyo nga miingon kaniya, magtutudlo, gusto unta kaming mutan-aw og ilhanan gikan kanimo. 39. Apan kanila mitubag siya nga nanag-ingon, basta kaliwatan nga daotan ug mananapaw mangita gayud og ilhanan. Apan walay laing ilhanan nga igahatag ngadto niini gawas sa ilhanan nga mao si Jonas nga propeta. 40. Kay maingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii, maingon man usab ang Anak sa Tawo adto sa kinapusoran sa yuta sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. 41. Ang mga tawo sa Nineve mubangon ra unya sa adlaw sa hukom uban niining kaliwatana ug magahukom niini sa silot. Kay sila na naghinulsol tungod sa pagwali ni Jonas. Ug tan-awa, ania dinhi karoy labaw pa kay kang Jonas. 42. Ang reyna sa habagatan mubangon ra unya sa adlaw sa hukom uban niining kaliwatana ug magahukom niini sa silot, kay siya mianhi gikan sa kinatumyan sa yuta aron sa pagpatalinghog sa kaalam ni Solomon. Ug tan-awa, ania dinhi karoy labaw pa kay kang Solomon. Ang pagbalik sa mahugang espiritu. 43. Sa diha nga ang mahugong espiritu makagula na sa tao, kini mosuroy latas sa mga dapit nga mamala aron sa pagpangitag pahulay. Apan wala siyay makaplagan niini. 44. Unya, magaingon siya,
mubalik hinuon ako sa akong balay nga akong gigikanan. Ug sa pag-abot niya, iyang makita kini nga wala puy sinilhiga na ug maayo ng pagkahimutang. 45 ug unya mulakaw siya ug magkuhag laing 7 ka mga espiritu nga labi pang daotan kay kaniya ug sila mosulod ug puyo niini ug ang ulahing kahimtang ni adtong tawhana mulabi pa kangil-ad kaysa sinugdan. Mausab kana ang mahitabo niining kaliwatana nga daotan. Ang inahan ug ang mga lalaking igsuon ni Hesus. 46 Ug samtang nagsulti pa siya sa katawhan, tan-awa, ang iyang inahan ug ang iyang maigsuon lalaki na nagtindog didto sa gawas, buot makigsulti kaniya. 47 Ug kaniya dihay mitaho nga nag-ingon, ang imong inahan ug ang imong mga igsuong lalaki atoa na nagtindog sa gawas, buot makigsulti kanimo. 48 Apan sa tawo nga nagtaho kaniya, siya mitubag nga nag-ingon, kinsa ba ang akong inahan o kinsa ba ang akong mga igsuong lalaki? 49 O gitudlo niya ang iyang kamot ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon siya, tan-awa, ani ara ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. 50 Kay bisan kinsa nga magabuhat sa kabubot-on sa akong amahan nga anaa sa langit, mao kana siya ang akong igsuong lalaki ug akong igsuong babayi ug akong inahan.